Nahimong sadya og mabulukon ang pagsugat sa bag-ong tuig o sa tuig 2024 sa nakaniyang bahin sa Sugbo. Saira nato ang sitwasyon sa nakalain-laing dapit dinhi sa Sugbo sa pagsugat sa bag-ong tuig. Pinagi sa report ni Femari Dumabo. Alas 10 pa lang gabi, bibo na kining parte sa daan sa Virama sa Barangay Calamba, Cebu City. Aligre ang mga residenteng nagpa-party nga misugat sa bag-ong tuig. Aduna gyapon sila gihimo nga exchange of gifts. Aduna sa mga paraffle nga mga appliances. Magtapok tanan kay Harim. Mo man ila. Malipayon sila. Nga nana dyan ni diri sa among amam kay simple matag tuig among makita sa among mga silingan diri nga malingaw mitanan. Bisag dili na mo silingan, welcome diri sa amoa. Wish nako ani man lang wa nay away diri sa amo dapita. Wish nako na. Sunod tuig or umaabot nga tuig, mo nay wish nako diri dapita. Samtang ubang misugat sa bag-ong tuig sa pagtambong sa Santos nga misa nga gisaulog ni Arsobispo C. Palma sa Cebu Metropolitan Cathedral. Napuno sa pasalamat sa kahitasan sa miaging tuig ug sa paghangop sa gasa sa bag-ong tuig. Samtang sa kadalanan sa dakbayan sa Subo, adunay mga fire truck aron makatubag dayon sa unsa may alarma ug nagsilbi usab sila nga pahimangno nga likayan ng sunog. Sa dakbayan sa Mandawi, adunay libre nga juice, milk tea, siomay ug puto nga dalit sa dakbayan sa mga misaksi sa New Year's countdown. Kagipahigayon sa Mandawi City Heritage Park, diin ang bag-ong Presidential Clock Tower mo gigamit sa countdown. May mga pasundayag usab hangtod na sa pagtungtong sa tungang gabii. Lakip sa giatngan ang giparaffle nga mga bike ug mga appliances. Sa iyang mensahe, gipalanog ni Mayor Jonas Cortez nga magsilbi na unyang landmark ang Presidential Tower Clock nga naa sa kilid sa City Hall. The Mandawi Clock Tower is a testament to resilience, unity, progress that defined our beloved city. It signifies that Mandawi's greatness and movement transcend the constraints of time. 3, 2, 1, Happy New Year! Human sa countdown, misunod dayon ang pag-uwan sa mga confetti o fireworks display. Gigamit usab ang pagpaandar sa mga sakyanan ug mga motorsiklo ug dungang pagpatingog sa mga serbato. May nagpabuto usab diha sa kadalanan. Alauna ganihang kadlawon nagdingaw ug walay nadala sa mga pasyente nga biktima sa fireworks-related injuries sa Vicente Soto Memorial Medical Center o Cebu City Medical Center. Obani Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.